Ang pulong sa Ginoo sa Isaiah 66 versikulo 2 nag-ingon, "Ako'y nagbuhat sa tanang butang, busa ako kining tanan," nag-ingon ang Ginoo. "Apan ang akong kahimutan mao ang taong mapaubsanon, mahinulsulon ug mahadlokon kanako." Kini nga bersikulo igsuon nagpahinumdum sa matag usa kanato nga ang tanan nga nakita nato dinhi sa kalibutan iya gayud kana sa Dios. Ang tanan nga ania sa kalibutan iya gayud kana sa Dios, mga igsuon. Gawas sa mga butang nga hinimo lamang sa tao, kana igsuon dili kana siya iya sa Dios. Tungod kay kanang mga butang nga hinimo sa tao dili gayud kana mulungtad. Posible igsuon nga ang kanang mga butang nga hinimo sa tao maghatag kanato og kaalautan, maghatag og peligro sa atong kinabuhi. Apan ang tanang butang igsuon nga gihimo sa Dios, maayo gayud kini niya nga pagkabuhat, og kining tanan igsuon nagpakita or ebidensya siyang pagkagamhanan nga siya lang gayud ang atong angayan nga alagaran, siya lang gayud ang atong angayan nga simbahon. Mao nga kani nga bersikulo igsuon nag-remind sa atoa nga dili gayud kita angay nga magpagarbo sa tanan nga panalangin nga atong naangkon, sa tanan nga ania kanato igsoon, atong timad-an ug atong hinumduman nga ang tanang mga butang dinhi sa kalibutan iya gayud sa Dios. Ang tag-iya niya na igsoon mao gayud ang Dios. Walay atua igsoon dinhi sa kalibutan. Ayaw paghuna-huna igsoon nga anaa kanimo ang tanang butang karon, anaa kay daghang kwarta nga imong magamit sa paghatag ngadto sa Ginoo. Ayaw paghuna-huna na igsoon tungod kay kanang tanan iya sa Ginoo. Ang gikinahanglan sa Ginoo igsoon dili kanang imong mga material nga mga butang, dili kanang imong kwarta, kundi ang imong kaugalingon, ang imong presensya igsoon mao kana ang gikinahanglan sa Ginoo. Tungod kay nag-ingon siya diha sa iyang pulong nga ang iyang gikahimutan mao katong tawo nga mapaubsanon, mao katong tawo nga mapailubon, mao katong tawo nga mahinulsulon og nagbaton sa kanunay og kahadlok ngadto kaniya. Kanang tawo igsoon nga kung makabuhat siya og dili maayo ngadto sa iyang isig katawo og labaw na gayud ngadto sa Ginoo, aduna siya panahon nga siya maghinulsol ngadto sa Ginoo. Aduna siya panahon nga makigistorya og makigrelasyon ngadto sa Ginoo. Aduna siya panahon nga mangayo siya og pasaylo ngadto sa Ginoo. Sa tanan niya nga dili maayo nga nabuhat, sa tanan niya nga dili maayo nga nasulti ngadto sa Ginoo ug ngadto sa iyang isig katawo. Dili ang mga butang igsoon ang gikinahanglan sa Dios aron mapasaylo ka sa imong masala. Maong nagpahinumdom ang Ginoo igsoon nga kining tanan nga atong nakita, kining tanan nga niya sa kalibutan iya gayud sa Dios. Ang tag-iya niya na igsoon mao gayud ang Ginoo. Tungod kay siya ang nagbuhat ni ining tanan. Siya ang nagbuhat sa langit ug sa yuta. Busa angay gayud nga siya ang atong simbahon. Ug kanang mga panalangin nga imong ma-receive igsoon, pagbantay gayud ni ana. Kay dunay mga panalangin nga dili iya sa Ginoo. Kanang panalangin nga imbis mo duol ang imong relasyon ngadto sa Dios, mao na noon kana ang hinungdan nga ikaw molayo ngadto sa Dios. Tungod kay wala na kay panahon ngadto kaniya ug gibisi na ka ni ana nga panalangin. Kana nga panalangin igsoon dili kana iya sa Dios, kundi gigamit kana nga panalangin sa demonyo aron ka malingla ug malayo ka ngadto sa Dios. Hinumdumi sa kanunay igsoon nga ang kahimutan sa Ginoo kadtong tawo nga matinud-anon nga nag-alagad kaniya, kadtong tawo nga adunay maayo nga kasing-kasing, kadtong tawo nga adunay maayo nga hunahuna, nga ang iyang kaugalingon iyang gipagamit sa kanunay sa Dios ug sa kanunay nagbaton siya sa kinabuhi ni Kristo. Nagbaton siya sa kinabuhi nga mapaubsanon og labaw sa tanan igsoon, nagbaton siya sa kinabuhi nga mahinulsulon og may kahadlok sa Ginoo. Amen. God bless sa tanan.